Hi, hello, kumusta ka mo? Aniyan sa inyong alagad sa kanginan, Tefon Morales, and then my partner nga po na ako diri si Juan Didayad o sa mga kabanan naman ini ang tulumanon kun ako ang pasultiyon. Okay? Asap kita ha, always say a prayer. Gamayin pong akong ihatag kaninyo ang atong gagawing pag-ampo. Always say a prayer. Atong pag-ampo ng ito sa tulabang magagawam. Mga importante, mga gala. Unahon ta kini ang pagpanalangin kaniya. Lord, thank you kayo. Siya magyata ka namong grasya, matag adlaw. Thank you, kay Lord. Okay? Bueno, kasi nun, mag-proceed na sa itong suwatampo, no? Magtatampo karon may galap. Pinagdakin sa usa ka babay nga nagpatago lang sa ngan nga Blita. Kinagibawatan doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sinder, usa ka babay, si Blita. Kini akong problema raman tani sa kumpana, napagan ko tungod ani iyang kalaki. Pero aro inyo yung masabtan ug masayran ang maong problema, ingnon ko ani sa pagsugod. Heto ko, basag-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Heto ko, basag-basa sa ulan, liwanag yun! Liwanag yun! Liwanag yun! Naunsa ka Nga naman ka! Giyaw-yaw ka diha. Lakaw ko ay! Kay? Ha? Lakaw sa ko kay na ako'y transaksyon. Hala no? Hilom da milyo oy, transaction sa imong mata. Naibaw na kong asa ka. Naibaw na ka. You mean nga imo kong tagaag pangpuhunan, ha? Oy Milyo, bisag imo pa kong tuwad-tuwaron diri. Wa gyud kay makita nako diri nga para ikapuhunan nako nimo. Grabe naman sa ganyan. Kaga, maura na itong kalipay tao. Naunsa man ka? Ay, kalipay na unsa ba taong kay? Magbisyo gani ka ayaw pa mo risyo. Di gyud ko mapugong nimo pagbisyo ka basta pangitag asa kag ikasuporta ana imong bisyo. Ay kung masulat-sulat diri oy, katakanta diri. Bahala ka na di ay. 100. Wala gyud koy kwarta. Paita sa mo eh. Ikaw rin asawa nga, di ka mo masabot sa bana. Abok-bukon ta hinuong kag way undang-undang diha. Pahawa diha be, bakoy kwarta dire. Pahawa na. Heto ko. Basta. Baka ni mo rin ka! Palihog ni Tripon. Kanahan ginis Milyo. Nilakaw yung kanahan ay. Ay da, bahala ka diha. Wakoy kwarta ikahatag nimo basta sugal. Madakpan ka ni ka na. Panangpit yan ako ha. Kay tiwasan to yung kang piliyo ha ka. Ugatan ako eh. Bedaw mong ko'y kwarta ikapusta. Kinogis blita mo inakaingon. Kandahan ko ni Bihan. Bihatang patasyan ako po na anak. Kadaon ako bidang yun sus. Ay, Sir Bicho. Karoon magkukita ni mo din sa buwangan lagi, sir. Ikaw na, oo. Ikan pa magukusala ang nasod. Ibaw ka na, basta di ako sa Pilipinas. Maugin niya akong kalingawan. Mo ba, sir? Mo bitaw, sir? Ako bitaw. Isang may kwarta, sir. Suroy lang ko din eh. Tanaw ko anang linabukay tao sa manok ba? O, ito, di ay, may kayo nagkita ta karon. Ha? May tuyo ka na ko, sir? Na. Pining pangitay ko dito manok nga kanang sakto sa tapad ba. Nahibaw ko nga so ito kay kabahin ang mga manok. Pusa makasali kay kunin mo anak Milyo. Oo, walang problema, sir. Kaginiha lang. Kung naapal lang ko yung kwarta, daong na ginunta karoon ato, sir. Pero saon na, waman dyan ko yung kwarta, sir. Igor na sa taon, kus pagtanaw taon. Pero, walang yun tagkubusipiat ato, sir. Kaya nga ako, tagtanaw ato, may gusto mo kong pustaan, ug napoy kwarta. Ang manok nga ako, ang tapustaan, sir, may daog man. Nung nagmahay ko sa kong asawa, sir, tihi kayo. Wagi ko tagaig puhunan. Ay, kabala ka, ako'y bahala nimo. Alam, sige, huyog ta karon ha. Wata ko dito sa gawas. Okay, Sir Bicho.
kayo nakita, Mr. Mincio na. Probeda. Tagaan, tingali ko niya trabaho, ani. Basig ako'y patiman nun sa uban niya mga manukan ba. Nasya, gawas sa buwangan ay. Kita na Sir Mincio na ko. Iya kong gikabay. Andadun ko niya. Asa mo kami? Sige, Emilio, kaon diya, ayag uwaw-uwaw, ha? Kay gikan karon, ari ka na magtrabaho. Tagaan ti kag 4,000 tagbuwan. Kana lang usa, kana. Usa kalibo ka simana, usa kalibo ang simana. 2,000 ang kinsinas, ug 4,000 ang buwan. So, mga na lang natin ngali, di ba? Oo, manigan, sir. Bro, tababina ni sir. 4,000 ang monthly. Pero ayaw ka mula ka. Okay na, sir. Starting mang lana ni mo. Pila ka adlaw, magtubuhi mong dawato nga rin ako. Basta magtarong ka lang sa imong trabaho, ha, Emilio? Probida sa istoryahan, sir. Ay, problema na nako, sir. Ay, kablaka na, sir. Kay lago ka nako. Kining unsa may buhaton din ako, sir. Unsa may trabaho nako. Well, ang gusto na ko, Emilio, nga sa matagtari na ako sa kumano, kinahanglan na akakanunay. Kay ikaw, naibaw ko, may kamubasa o mga lihok sa mga manok. Kung kondisyon ba, kay basta, may sali ko di mo anang bahina, sali ko. Ug magamit ko kayo ka ng imong abilidad, Emilio. May problema, sir. Ako pa. Matag Domingo, no? May adlaw sa akong mga manok. O kanang Sabado, gusto ko nga imo ng kanislang himbisan daan, okay? Okay, sir. May problema, sir. Sige. Kanardi ay, ako rin bahala na yung mga manok, sir. Ay, gwapo si Kangko. Unsa Bilyo? May trabaho na ka? Oo, day. Oo lang nga taon. O gumayin lang taon na kay. So may standby ta ko klaro income ba. Tarong ba? O lagi na ko trabaho. Gay kablaka. Di na ko mangayo pa di mo. O gunbuligan ko. Busaka akong sweldo. Og matimingan magkadaog pun ko. Aw. Luwas na tanagang. Sigurado ka, Bilyo, ha? Sigurado ka? Lipay kay nga akong bana nga nakatrabaho na siya. Pero, kanang trabaho nga way kasiguruan ba? May lag makadaog, kay makabarato, unyag mapildi. Ay, paita, mapuno, mampus kasaba. Pero ako gid siya gipasagdan sa iyang gusto. Unya. Ay, si Sir na. Nangihi silang git. Ay, pulpita. Taka na pangihi Sir taon. Ay, ha? Dugaya. Ha? Pero ang ngilo-ngilo pa Sir. Lingaw sa kong Sir katanaw na. Nanapadong din niya. Sakay tuyo aning Sir, no? Na Sir ay. Sir! Emilio, Sir. Kanay bahala na ako mga manok, ha? At timan na sila. Kung doon ay masakit sa ko mga manok, ing na lang ko kung unsay agay buhaton. Mo ba ipada sa veterinaryo, pero naibaw kong suito ka na bahin ni Ana, okay? Okay, Sir. May problema, Sir. Sige, ikaw na'y bahala diya. Okay, Sir. Kaan na rin banok sa binsyo, perpiha eh. Pero, sige lang at least. May income ko. 4,000 buwan, kandak ko na. May trabaho na ko. Uso na. Nasa Emilio. Sir. Siguro ko ang kondisyon ni manok na Oo, Sir. Sa tanan mo mga manok, mao ni angay gitari. Kini maduka, kini kita na kung saktos kondisyon. Okay. Oo, sama Sir. Itari tani. Usa ba di ay? Mabitong bidate ka ganhe, ikaw na'y akong ipapili sa mga manukon. Asa'y maayong kondisyon. Basta kibisali ko rin mo, Emilio. Ay, kabla ka, Sir. Ako'y bahala ni. Expert ko tani. Pilay tayan na to, ani, Sir.
cha-cha, bala chili chop. Isa man eh, Elio. Ingon ka kay kondisyon na itong manok. Sir, Pwede sir. malaki na. Pildi lang na kondisyon kaya itong manok, pero lupi nga itong manok sa bilidan. O sa boxer pa, sir, kondisyon na itong manok, pero bugo. Unsay bugo. Bugo ang itong manok. Ha, bugo. Sir, o boxing pa. Ako mo ni kondisyon, ako'y coach, conditioning coach ko. Taas ko hangin na itong manok, pero ang strategy, lupi ka itong manok. Kay bugo man. Nahak. Unya ka sama na sa'yo. Sir, klaro kayo sir, no? Na atong handler sa atong manok ba? Huwag klarong training. Kayo sakto training atong manok, sir. Pastilan. Kagidline na itong gunter na ito. Pero sa ako ito, lupigon, mas taktika atong manok. Laliman ka, taas kay lupa na itong manok. Pero, layo kay labok ang kontra. Ay, puyaw kay mo labok. Naikating ba? Pero diri sila ang birahe ba? Kating, ba? Napilting atong manok. Bugo man. Sa ito pa, hasta ang handler na to, bugo. Ikaw rin ikaw na sir, ha? Bueno. Ikaw na ako ang handler sa itong mga manok. Sa training, ikaw na ba? Nagkasabot ka? Ka na, sir. Sabot kay ko, anak. Mo, gusto ko. Pakito, di ka saon pag-training sa ibo mga manok. Nangilingay ko ni. Kabala ni, sir. Unsa Milyo? Ikaw naggisaligan sa imong amo nga si Bencho? Oo nga. Ako na yung saligan sa mga manok. O, ako na yung maragudako na ako sweldo ni. Ga. Mao ba? Nya siguro ka nga kaya nimo nagtrabaho ah. Ako pa, probida. Bugiro ba yan niya? Nagdako ko tas buwangan, pila. Pila na kag rate ang atong nagian taon. Pero pagi ko nakpi. Aw, wa lang ka matiming eh. Abisan pag magtimingan po, di sila dakop na ako pa. Bugiro agad nimo oy. Kung mao na ikay palit og sudan ro nato ha. Kung ano ako, marikaw di ay. Kana makay sweldo. Ay, ako laging kwarta lagi. Pero ikaw may mumpra dito. Kay kapoy man taon ko. Kung sabi sa taon ka. Oh, sige. Ako'y palit tagay ko kwarta. Mapilay mo kinahanglan. Bugiro Pila lagi. Tagay ko 10,000. Bida sa imo lang lang eh. Pero bida busado kay ka. Ibag-o pa kinitang trabaho. Ibom na itang hutdas kwarta. Aw, pila man day imong ihatag nako. Hindi ayo sa kayo mo. Sa kalibo. Ginoo ko milyo. Tagi na lang kog kiyo dito oy. Di ay 2,000. Ano na? Ay, ni mo milyo bot-bot ra gay kaayo nimo. Pe. Abi na kog naa siya daghang kwarta kay ang bugiro naman ko kaayo. Unya usa ka adlaw ana nanari na sad ang iyang amo. Oh, siguro ka ni Manuka, Emilio. Oh, sir. Sir. Basta mapildi na, sir. Resign ko! Dili ko gusto ang resign. Utantot ka sa mo tumo, Emilio, ha ka? Dako na magayo ko gastos pagpada ko pindako na sa kupilde. So karon, ikaw na'y handler ang ako mga manok. Naani mong imong mga kamot ang kadaugan sa ako mga manok. Ha? Nakasabot ka? Ayun ka malaki, sir. Daog lang kita. Usa man, Emilio, ha? Anong pilde mata? Sir, let me explain. Sige, explain. Siguro ang yun mag-convince ko ninyo nila, ha? Anong dili ka maputlan sa tumoy buwanga ka. Sige ka paggarpara. Sige, explain na ibaminaw ko. Sir, si Manok nga si Rambo ba? Sobra ra ka-emosyonal. Unsay emosyonal. Kuan ko, sir. Sa gabi iso pang-away, no? Nabasa yun ako yung mga lihok na gusto siyang mujirjir ni Usang. Nagpaputing ugis ba? Pero wala na ako sa patantara taon. Kaya away man siya niya yan. Di ko gusto nga mahagos Rambo. Maungawa na ko siya pagjirjirang Usang. Noon sa bang nang luod, may nunay upot man siya. Pag gisurambaw, tas duwa. Giorsa. Gisurambaw lagi. Resulta. Gisusa? Gisurambaw. Resulta nga. Siya hinoy na to, tiyo. Wag yun makuwang taon sa yung training si Rambo. Sir, luoran lagi yung kay Rambo. Nang luor nga wak jerjer. Sige lang, sir. Sa sunod, Tiger Wood. Mao to isunod na itong laban, sir. Nakita na ko kondisyon kasi ha.
O niya, basig manluo na sana. Ay, kabla ka, sir. Ay, kabla ka, sir. 2 days before sa iyang away, lawga na to siyang katsa. Kailangan kitsa, ha? Siya, ro, di siya tagbong turja ka itong katsa. Pero ini kaugma, pahuway na siya. Kanang, sige, mauna ibuhata. Kining, sir. Kanang, pwede ko ma-advance, sir. Pila naman sa... Sige man kang advance, Milyo. Milda! Uy, gusto eh. Sir, May ka bang cash diha? mga pila, sir. Kaya ba yung advance ni mong gusto, Milyo? 5,000 lang, sir. 5,000. 5,000 Milyo? Uy, sige man kang advance mo. Sir, 5,000. si Milda mo ini-react, sir. Dili ikaw. Milda, react, Milda. Ako na. Ayaw sa react, sir, ha? Kanang 5,000 na sa milyo. Sige man nagkag-advance milyo, uy. Ikaw, Milda, bagi sunod-sunod. Sa yun di mo. Ako na So, Milda, tagay. Ay, Tagay na lang na siya. O, Milyo, paminaw. Sir. Basta maano ka to, ha? Gusto na akong budaw, ha? Ay, wala ka, sir. Budaol kita. Promise. Day, asa itong manok nga gigot ko sa layo? Da, akong giihaw, oy. Ano ba itong imong ihaw? Ay, tarir ba ito sunod adlaw? Na, nahibaw na ko. Nakakapin patay yung kalipatakab lang kagihaw tapos manok ay. Nag-ingnan tabitaw ka pagpangumpra. Nga walay sud ang atong ref, watay sud anon. Wag jud ka magkihol diha. Di, mo to manok akong giihaw. Pwede mo gayon mong higop sa sabaw adto. Purbida giyahag biyade! Problema, Bart? Ay, suya. Nandom ko nga may baligya kang manok nga matod pa nimo. Di ko na magpildi. Tanood na, suya. No, sabi ka ba, ay. Kanos, agot taon ko, mutmut di mo, mutmut ko. Hinda, naalagi ko yung manok, eh. Basta mapildi, pinda. Paputol ko sa kong lihog. Doy, mag-anda pa yung pinigdua, no? Tari, mag-anda pa yung pinotoy para Nya. paputol. Ay, ano ako sa imong kilid? Para klaro. Basta nga ako, ang ako kinang manok, no? Wa pa ni kasway o pildi. Pildi daog, hindi kayo lima kaaway, ani pulos daog. Dara, pat. Morning manukan ako pa to, ay. Diba? Daog ni kapat klaro kayo ni. Ikaw ni, daog gali ni na. Ikaw ni bahala sa kong daog ha. Ay, siguro. Ha? Siguro na kina. Bahala na ni. Mau na niya ko yung polis banong kagihaw sa kong asawa. Basta, siguro ka mo daw niya. Yahak na lang. Sigurado lagi. Paputol ko sa kong liyog. Kung mapili ning manuka. Ahak na lang. Di ka na mailhan sa imong amo. Ay, ito kay Bao eh. Iyar man ang misalig siya na ako sa unsang manok nga akong itari taon. Kinamanok ka. Ingo mo to, suya na ko nga wako nun pili-pili. Sige ko nun ikadaog. Mao nga, kani akong itari. Sige, dili lang ka ha. Ay, kulbaan ko anida. Wala, sugda na tari. Wala, ay, sugo na linabukay. Ay, hala. Ay, hala. Ano ba na? Ang manok, nangiti. Giahak na. Oo, sa kunik. Ang manok. Hala. Namatay ang kutra. Namatay sa Cabao City. At tinuod yung ingon. Pili ka ni Damgo. Tinuod yung ingon sa kong umigong tsuya. Ang mga tao. Nagawas. Tungod sa Cabao City. Bao kay giting manok. Ay, grabe! Mao ni
may problema sa kumbana kay ang manok nakadaog man tuod pero way nakubra kay pulos na nagan tungod sa kabaho sa iti sa manok. Mura ni katuhuan dili. Nalipay na unta ko nga midaog ang among manok, suko lang gihapon ang amo kay wa may namayad. Kay pulos na nagan lagi. Unsaon ni nako? Tinuod sa kanino? Pero yung bahua sa iti sa manok. Karon suko kaayo ang amo sa kumbana. Unsaon ni? Unsa manok kamo ang pasultihon? Blita. Lord, thank you, Lord. Salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa tanan mga pagkakas. Welcome to the show. Welcome to the show. Sa tanan to mga igsunan sa Kabisayan ng Mindanao nga namati na to karon. Ate Pres, Sa aga tong sendor karon? mao tay bukuha na to karon. Sa oy. Sige lang ati. Mana, Atong Bambina? sinder Si si Bambina Inday. man, ah? Blita oh. Bam, ikaw di ay pamoy ari ay. Mana lagi. Mana? Ay. Oh, nga tong sendor karon Goliath. Ato si Inday Blita. Blita. Ah, ah. Si Blita. Si Inday Blita, dai Blita. Yung problema ati Pres dili man ang problema imo atri. Nga Blita naman. kay kung sa bagay nakamanok og gamhanan niyang Oh, ang yang bana. Kanang Gamhanan? ang kontra ba mamatay las iti. ang baho. Ang baho Ang sa iti. baho sa iti. Oh, unya. Unya, magkadaog pirmi. Kada og pirmi namatay gyud ati Pres ang kontra pero ang problema niya kay wa say nadawat nga kwarta kay ang mga Ay. tao na mauli. Tungod sa kabaho sa iti sa manok. Teka, Kisa to pangano to tigya to gaps siya. Si Abyang. asa to? Abiyang. Abyang mo to. Ang tinutagyan na si Abyang. Bili ng gilir mo. Oh. Abyang day. Abyang mo to. Kabili ni Abyang mauna no? Kabili ni Abyang. Stilan. Yawag bitaw. Wa man si why gyud nabili na ti Pres kay ang baho mga tao kayo. na mauli man nya nagkasapaan gyapon siya siyang amo kay way kwarta nga nakuha nadawat. Ba masam na nimo masay. Nadagong baho sa hangin, guys. Oh. Nadaas na yung baryo. Grabe ang bukas. Paita sa nag itihan no? Grabe ha. Iti mo na yung pangawir di Ate Kasi Pres. problema ng plita, guys, nga. Kasi ang yang iyataong bana Kuya Gili kanang kuan kanang way na kubra. Tungkol kayo na sibat. Ni sibat Di ang man mga na tao. iyang manok ka. Hinatag ko dito siyang gilir ay ang amigos gilir mo iyang gipalit. Oh, Nyo sa may gahom ato. katong iti nga baho kay. Baho yun, pateng kun ka eh, baho kay iti. Ang mga tao, dagan sa lagi kay Nagag- nguli-nguli ba? Babasa no basa bam. Mayari mi. Ang sukarol. Asa ka na? May. Aw, asa man? Sas ba yung puli baho iti? Panultihon, 20. Buguyag ni Gege. Gili. Nawain noon ko. Whatsa? What's Panultihon, 21. Kapitulo 21 sa panultihon kini, unya versikulo 30. Osbo na to ha. Proverbs 21 verse 30 to 31. Ang kaalam, ang kalantip sa unahuna ug ang pagtugkad sa mga butang nga walay kapuslanan kun ang Ginoo batok kanimo. Makaandam kamo sa mga kabayo alang sa gubat apan ang Ginoo maoy muhatag sa kadaugan. Ang akong sabot nga gibasa ani kay napuro na mga lugod sila sugal wala man guni kay mga sugal wala dili tin sila mo tawag og Ginoo. Wala mao gani nya. Di ba kanang manok man ang San Pedro? Unta. Depende kung may katuyuan. Kay katong manok ng San Pedro may matong katuyuan. Asa may gamit atong manok ni San Pedro? Mayon to siya mga katuyuan. Ang kaning iya una lugar, Una lugar. bad luck ang nahitabo tungod kay makadaog siya ta kay ang kontrang manok mamatay dahil tungod sa kabaho sa ite. Ang akong buto sabot doon mo koy anomalya Goliath. Ha? Dili mo gusto siya original nga manok ni Mr. Bincio. Dili ba? Kaya original giihaw man. Kaya yung tumigo, katong tabang Asa manok nga kay bulungan to? Pero kuan bamboy. Dili. Katong manok nga katong gikuha ni Binsyo, ang katong iyang gibuhi, way siguro bapil dito kana sigurado na. Siguro rin niya kay malakaw mga tao ni posta. Di wala posta nga hibo. Dog, sunod dog, kuha ang pustadaan. Kay sigurado yung kam daog. Kuha ang pustadaan, ayaw ginagakuan. Anya, ang tanang tao butang yung mask para di man makabaho. Wala COVID ba yan? Magbas ang tanan dito sa buwangan. Kuha na. Di ba?
kuan ako dili man ko kuan kayo anang tare, dili man kay ko tiga-apel. Dili pwede mo apel ka sa tare kasugal man. Dili pwede mga liya ka bisag pa ka manare. Pwede ba may? Dili Mga liya man mo. na, bam. Ngano man di ay? Sugal mga liya. Anay tangil-tangil ana bam. Mga liya ka din. Ang imo kundan ng liya am santo. Mao lagi nay tangil-tangil ana. Ang libo ginuasa siya ina ng liya. O kisa yung dapigan. Oh, Dili man ko di man ko. Pero okay raman tingali. Di man Uy, ko kay... question sa Ginoo. Oo. Dili. Depende. Pananglitan ang iya pagpusta sa tari o kanang maayo di iyang tumong kanang kinahanglan gud siya. dili pinagis to kadaghan mga kasino dili ka. Pariyara gyapon anang boxing, di ba? Oh. Mga inana ba Tapos ka. kanalitan magkinahanglan pero katoy abang wa to siya magkinahanglan ang iyang buhos dagko kay kwarta ipusta sugal gito ila kung magkinahanglan ka doon na lang kag mga simbahan ato kani Father Father John Parajang mutabang man nang paris sa kuan sa punta mutabang Ang iyang kinahanglan nga kwarta man nga kuan gyud. bulto lagi Bulto. bulto lagi Ang mo sa kinahanglan nakaingon man gud ani kay ang manok man gud nga original mo gamiton kanang naang naihaw mo gud siyang asawa unya hinuol ko itong gipuli makadaom kay mga maulagi ang mga mampusta na nakaw mamputanan Lagi magmas lagi ang tanan inigsod sa buwangan aron di makabaho. dili pila baksin ate Mahimo pod. Hala kaning yaha nga manok nga naihaw murag dula poy gamay kakulian sa tingali ang yamang god nga siya unta yan tang giing na nga asawa yan tang gipinahan nga ayaw ginaghilabti ginagpasipad wa pud siya mag-abiso dunay kag kuwang sa gamay Sana. o sa kuan ba kanang nagdanghag sa gamay dapat pingon nga kana manok ayaw ginagpasipad bisag pagkusi lang bisag Pero wa man gyapon kasiguruan kun makadaog ba to iyang manok nga iyag yung manok katong dili mangwag iti nga baho. base na lang hindi ta kay bao Noon pamasi na lang pero wag gyud kasiguruan madaog. Ibalik ta sa pagampo ka na kung pagampo ka na sugal di na mayo kay di na angin pagpusta basta sugal. basta Sugal sugal sports ba na pwede ka kawatan gali manulis manggo magampo mo kay nas Ginoo dilis lidakpan. Ingon na ko tamay. ani na lang gulyat atong sindir ato ingnon nga sunod gani og kanang naang ingon ani nga saligan gyapon sa partian ng pagatiman sa mga manok mo abiso siya sa kauban niya sa pamilya ya mga anak kay baka asawa nga kaning manuka ay di pasipad kay mahalon kay ni sa nga tanan kay nahitabo bitaw na sa amo ang ako pag umangko doon na si manok kay tatari karon gulyat kay natuok man na kay ang di ba na man ay butangan man murag liter T nga batuganan nagapos man gulyat natuok man namatay pero tinsukuas ba na niyurang ba na nga kana hala kana hasta balibo hot na yung kaon Kaon sa dila. ha Kaon na balibo. Wa mabatay ito. singan Wa mabatay mo to na. abot sa siya nga natuok man siya nga pag-abot patay na so kanang mga ingon ana og doon naggamay kang sipyat pod kuan sir nga imo tang ipanahan ng mga sawa nga kung magihaw sa manok ayo tong sarum sa sing sa wahoy nga gibam sa igtatari ni manuka Pila po diya sa ako ning amo ha. o ana ba ang kubo doon na kay gamay nga sipyat no so sunod gani sa ako nang giingon di mo tingil adog man mga liya ka parte sa imong trabaho kay trabaho na nimo dili pa lang sa sugal aron wala sipyat ug dili ka mabaliya sa pag-usap ha Sa sunod hala ug salamat pa panagan ito naman non Kun ako ang puzzle tihon.